Hapit na magamit sa katawhan ng ilang pangandoy nga water system nga paandaron gamit ang solar energy kon enerhiya gikan sa kainit sa adlaw nga nahimutang sa sitio Talifara, Barangay Alegria, lungsod sa Label, Sarangani Province. Niadtong Pebrero 16, personal nga giinspeksyon ni Municipal Mayor Vic Paul Salarda ang solar-powered water system sa nesgutang sitio ug nalipay kini kay dili na maglisod ang mga residente sa pagkalos og tubig sa sapa. Ang Department of Public Works and Highways Sarangani District Engineering Office ang implementing agency sa proyekto. Ang pag-inspeksyon sa proyekto gikuyugan usab sa mga lokal nga lideres sa sitio kinsa mapasalamaton sa lokal nga panggamahanan sa Label tungod na tuman na ang ilang pangandoy alang sa mas komportable nga serbisyo sa tubig mainom. Sumala sa mga residente sa Talifara, kaniadto kinahanglan pa nilang moadto sa duol nga sapa aron mokuha og tubig nga gamito nila sa adlaw-adlaw. Nang hinaot ang LGU Alabel, pinaagi sa water system, mapalambo niini ang kahimtang sa mga residente sa sitio Talifara ug sa entiro nga Barangay Alegria ingon man ang mga silingang mga barangay sa nisgutang lungsod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe,